niining mga pipila ka tuig nga milabay tungod sa mga katalagman nga atong nahiaguman, daghan na kaayong mga huhungihong nga matapos na ang kalibutan. Karon lang panahos pandemic o gipost na po na mga istorya, no? Na paganiuban mo gamit pa sa aparisyon sa mahal nga Birhen Maria dito sa Fatima, minana. Si San Pablo nagpahinomdom nato. Kani mga 2,000 years ago naman niyang pagpahinomdom, niingon siya sa iyang unang sulat, ayaw mo palingla, ay mo pagtuo na matapos na ang kalibutan. Nakaroon na ang katapusan. Pero nisulti siya og timaan. Sa dili ni mahitabo hangtod nga mahitabo ang katapusang pag-alsa batok sa Ginoo. Sa munang katapusang pag-alsa batok sa Ginoo. Ibaw mo na. Yang ikaduha kuno nga moabot ang yawa aron pagdala nato ngadto sa impyerno. La patay uliya. Mo na problema unsa na to pag-determine ang katapusang pag-alsa o ang pag-abot sa yawa para hakoto na tapadong sa impyerno. Mao kuno na matud pa ni San Pablo sa iyan ani San Pablo nga version. Ang version sad ni Kristo katong nag-istorya pa siya mga apostoles na unsa magidailahanan Lord. Siya ang mga mag-unang ilhanan na ay mga linog, mga bagyo, kaning kamatay, gubat, mag-unay ang mga tao, mag-unay ang mga sakop sa pamilya, nasod, batok nasod, pari, batok madre. Bisag unsa na lang, basta mag-unay ang amahan, ngadto siyang anak lalaki, inahan, ngadto siyang anak nga babae, mag-unay kuno. Nya na ay mga kamatay, na ay mga sakit nga dili masulbad, kanang gitawag og pandemic. Pero kini kuno mga butanga, apil na nirong inyong tap ako sa diya sa kuy ako. Kanang di pa kuno ni mao ang katapusan. Pero duol na. Kay unsa man kuno'y katapusan gyud sa version sa ni Kristo, siya sama kini sa nahitabo sa panahon ni Noe. Ug sama usab kini sa nahitabo panahon ni Lot. Kay bawa mo panahon ni Noe. Noah's Ark ba? Unsa may nahitabo ato? Ang tanang tao panahon ni Noe di na maminaw, di na motuog Ginoo. Si Noe na lang ug ang iyang pamilya mo imutuog Ginoo. Sa panahon sa ni Lot dito sa Sodom and Gomorrah, usa ka huge city, pating dakuang syudad. Wa na motuog Ginoo, wa na mosunod sa sugo sa Ginoo ang mga tao. Si Lot na lang ug ang iyang pamilya maoy nisunod. Sa to pa di ay ang kanidayng katapusang pag-alsa kana di ay mahimo na ang mga tao sa kalibutan nga di na gyud motuog Ginoo. Nya duna nalay usa o duha o kana na lang ibutang ta lang 12 kay 12 ka apostoles man 12 na lang kabuok motuog Ginoo. Nya napag Judas usa na 11 na lang. Nya kumusta man? Niabot na baning panahon na ron nga wa nay motuog Ginoo? Unsa may timailhan nga wa ta motuog Ginoo? Ari lang sa ta sa timailhan nga nituo ta Ginoo. Unsa may timailhan nga mituo ta Ginoo? Musimba. Ka mo nanimba mo ron tuo mo Ginoo. Magrosaryo. O ana. Mo donate ta nga rin sa simbahan. Daghan na ra ba tarog donasyon na dawat, no? Ang atong mga slots na 500 ka buok nakuhaan na ron og 57 ka buok. O ana, pila na lang kuwang 400. Di masamo ka mo compute. 400. Na naman tayo 57 kada dawat. 400 na kapin. 440
mystery. Sus, gabaya na lang niya kay kuan man ni, napo man ni siya ka mysteries, tag 50 decades. So nakahuman na ta og joyful mystery. Congratulations atong unang 50 nga nakaangkon sa first 50 slots. Niya karon naa na ta sa 7th Hail Mary. Ga-form na puntag another mystery. Kinsay makakumpleto ani langit din mo. Nya kani mailhan ba ni nga kana ganing natay pagtuo? Yes. Kaning magmisa, kaning dikon, magsakristan, magchoir, magdebosyon, magnobina, kana timailhan na nga mituo ta Ginoo. Pero para ni Kristo dili na timailhan. Kay daghan kaayo nga parihag batasan sa mga Pariseo, mga tigpakaaron ingnon. Ang ilang naong naa kanunay sa templo, gabasa sila sa Biblia, gatuman sila sa ilang gitawag og tithing for the Lord, 10%. Nagsigi silang puasa matag simana. Nagani uban kaduha pa magpuasa. Mangadzi sila gikas buntag ngadtos gabi na aginay tulumanon. Pareha namong mga pari na ami gitawag og liturgy of the hours. Pero tumano ning tanan, pwede gyapon tag mahimong yawanon kanang word nga tigpakaron ingnon. Mao nay sa akong paminaw ang katapusan dieng pag-alsa kana bang ang tanang tao mahimo ng tigpakaaron ingnon. Di karon dinhi pila ka buok dinhi ang tigpakaaron ingnon, apil na ning nagwali. Kana bang moingon tas Ginoo, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Taman, wa mo magpakaaron ingnon na. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Sure? Sure. Hoy, tubag boy. Niya pagbuotin nas Ginoo nga mangural mo sa inyong balay. Da. Pagbuotin nas Ginoo nga maningil mo ng utang. Da. Padubuotin nas Ginoo nga magsigi ka og kana ganing dumot anang imong silingan tungod lang kay libak ka. Pagbuotin nas Ginoo nga makigbuwag kas imong bana tungod lang kay nangabit siya. Pagbuotin nas Ginoo nga imog yung latuson, imog yung kusion ang imong anak kay matud pa nimo siaw o gahig o pagbuotin nas Ginoo day. Da, ilom lagi mo. Bikin sa man dinhi ang nakatuman gid ana be. Kana yung tanang yung pagbuot sa Ginoo, labi na nang moingon ang Ginoo, higugmaa imong kaaway, ibaligya ang tanan og ihatag ang halin ngadto sa mga kabos. Bikin sa man jud kuno nakatuman ana be. Di tigpakaron inon tang tanan. Hapit na moabot ang katapusan sa kalibutan. Kay ang yawa maoy number 1 nga tigpakaron ingnon. Kusog kay na siya magsulob og biste sa usa ka karnero, pero sa ilawom day niya usa siya ka lobo. Ambot ka ning ni anako karon. Nindot ra ba kay ko gisulob? Nindot sa gisulob ning asloyo nako katong gabasa niya. Di ba kami mga lobo? Tubitang usang adlaw lisod ba atong desisyon na, pero ako yung gidesisyonan nga di na jud ko mukupot og kwarta. Ako nang gisira ang akong bank accounts, ako nang gihatag diri sa parokya. Ang tanang kwarta nga akong gamiton mananghid nako sa parokya to the last centavo. Mo mag-uol na abot lang ninyo, basta ako nag-uol ko gamay, pero ang ako lang sang punto nga niingon ko ba sa akong kaugalingon, mas may nang mahibawan ko tanan kaysa bahimo niya kong lobo pananglitan mangayo ko sa atong treasurer gay ko diha og kwarta nara ngano man pader mag-date Miss Madre sige pader bayari nga ni nara dito ni sa kuan motel dito ko gikan sige pader at least ba nahibawan niyo diin ko gikan. Ako raman sang usan higdas motel god wa may lain. Nganong gaduda naman mo nako. Usan ni sa akong pamaagi sa gitawag og transparency kay para nato ang akong kaugalingon isipare mauna ang parokya.
ug ang parokya kuyog na nako bisan asa ko nganong magseparate pa man kog kwarta, nganong magpa-compute kog stipend pero ako ra sang iuli sa parokya aron lang mahibaw-an nga naay stipend ang pare pero ako ra sang iuli din sa parokya ug ako dayong pangayoon why makabalibad. Pero at least recorded, di ba? Mao na akong tumong nga ma-recorded aron di ko mahimong tigpa karon ingnon. Pero naa pagyapoy lusot ani kun palusot gyud ko kay ako may pare. Pero usa lang nis akong gamayng paningkamot aron lang masulbad nako ang akong tigpa karon ingnon. Kay ako ra ba utro sa kong bakakon pares ninyo. Utro sa kong hangol og kwarta pares ninyo. Utro sa kong ambisyoso nga pagkatao pares ninyo. Usa sa ko kadako kay makasasala parehas ninyo. Labaw tingay mog jutay no ang ako minus-minus pero wa say siguro labaw sa ko ninyo. Ambot ready ang deacon diri probably sa di ba sa kanila labaw iya pero buotan man kay preparasyon mas ordination si Reverend Leo magbinuotan gini sige Lord binuotan jud ko Lord unya na lang jud mahumang ordination. Ora, oy daghan kay tang tigpakaron ingnon si Kristo perting sukuan sa limpyo hiyo sa ang sod sa panaksan ayaw diris gawas pang limpyo unsa may gisod nimo sa panaksan dili ba na ang imong mga inilog dili ba na ang imong mga panikas da mo na siya dili ba na ang imong mga kolekta nga imong gisod sa imong bulsa. Limpyuhi usa ang sod pasabot limpyuhi usa ang imong kasing-kasing kay giingnan ra bagitas atong tubag sa salmo muabot ang Ginoo aron paghukom sa yuta hukman kita whether we like it or not bisag nituo patag Ginoo o dili hukman kita sa Ginoo and the judgment of God is always just. Muna ingon siya, ang hustisya mao'y pabaruga. Ang kaluoy mao'y pabaruga. Ang inyong kamaalagaron mao'y pabaruga. Dili ng pagsigilag luhod-luhod, siging nobina, sige dihang dupadupas kamot, tayting-tayting. Ayaw na, i-translate na ngadto sa hustisya, pagkamatarong, pagkamaluluyon, o pagkamaalagaron sa inyong isig katao. Munang di gina pwede ka ng sigig pangural. Ialagad ng imong yuta sa imong sikataw. Kung naglisod na ng sakyanan o agi, gubaan ang inyong kural. Nya kung ang imong bungbong na akilid sa daan, galisod nagtagbo ang mga sakyanan, kay gamay na kayong daan, gubaan ang imong balay, kuhaan ang katunga, harong gamay na lang kaghigdaanan, pero luag kaayo ang mga sakyanan dari gadagandagan. Di ba? Nindog na tayo.